sigurado na kaayo nga kanis Lacson og si Soto nabigyan ni matod pa sa Atols kampanya. Nabigyan og kwarta panahon atong kampanya kay alyansa man ni sila nabigyan kanang kwarta posible nga dito gikan sa flood control. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Okay, arita sa tuang nga mga isgutanan sad karong gabi una tungod kay mga congressman nga mopirma sa impeachment complaint na batok ni Vice President Sara Duterte. Posible nga mosobra sa katunga ang gidaghanon kanila. Straight to the point. Akin ni mga sukindig paminang usa sa gibutiyag sa mga miyembro or pipila ka mga miyembro sa Committee on Justice nga matod pa nila kasamang Nestor mosobra kunos katunga modulan 200 ka mga or moabot sa kapin o kulang 200 nga mga congressman or hapit magani kasamang Nestor moabot sa mamatod pa mosobras 200 or naa sa matod pa niya mga more or less 200 ka mga congressman ang buot mo pirma sa impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. So kanang 1/3 nga maoy gi-required mga sukindig paminaw sa itong batakang balaod, kanang 1/3 gamay ra kaayo. Ang 1/3 sa 318 ka mga congressman mao na ang 106 ka mga congressman. Unya kung moabot og 200 kapin, sobra nas 2/3 ningali kasamang Nestor. Ang gidaghanon, sobra nas 3/4 kasamang Nestor. So mo na nga daghan kaayo natural na kanang naa nga sobra pagina kay kanang naada ang Committee on Justice gani 53 na sila daan. Kanang sa Committee on Justice nga mga members congressman 53. So kulang na lag 53 pod para mga sukindig paminaw mahimong 106. Unya kanang nang lakas si MD. Kanang lakas si MD mao'y kinadaghana nagmemoro nga adunay si tinta ka mga congressman diha pero ang uban ang layat namang uban naa naman sa federal ng Pilipinas nga partido mga sukindig paminaw. So posible nga kaning ni ang partido ni Presidente Marcos ang pinakadaghang membro karon. So mo na nga mga congressman sa una ni abot og 200 ka pin god kasamang Nestor. Kaning ni karon mosubra pa gani ni way siguro og mo abot ni 300 ka mga congressman ang mopirma labi na kung tinuod tong ingon ni Congressman Pulong Duterte nga dunay kanang nang hulga mga sukindig paminaw dunay pagpangipit nga gihimo karon sa mga congressman kay dili mo pirma tangtangan sila og budget siya raw di sila pirma. So mo na nga pananglitan og dili sila mo pirma kung tinuod tong giingon ni Congressman Pulong nga kung dili mo pirma kuhaan silang budget silang distrito so kinsa may congressman di madlok. Pero kung sa una kadtong mao man gihapon na nga ipton ka kuhaan kag budget kung dili ka di ka mo pirma pero ngano man lagi si Congresswoman QT Dilmar wa man ni mo pirma si QT Dilmar sa impeachment ni Sara. Hasta kadtong tuwa si Congressman na Pablo Jan Garcia wa man na mo pirma ngano man nga nakapadayon man sila sa pagtabang sa ilahang nga mga konstituente. Nakapadayon man sila pagserbisyo sa mga katawhan. Kay dinhi sugbo baya duhara ka mga congresswoman o congressman, usa ka congresswoman o usa ka congressman ang wa ni pirmas impeachment ni Sara ni Vice President Sara Duterte last year. Kana si Congresswoman QT Dilmar wa na ni pirma. Ngano man nakapadayon man lagi og hatag sa mga katawhan diri sa North District Cebu City. Si Pablo Jan pod nakapadayon pod siya sa pagtabang sa iyahang mga konstituente dito sa 3rd District sa probinsya Sugbo.
Ang uban lagi congressman, ang uban nga congressman nga nakapirma, noon ay gihatag pero makapangayog kausa ang gihatagan, di naman kausban, ha? At tong impeachment ni Vice President Sara Duterte last year, kung nakahinumdom pa mo, siyam ka congressman na to diri sa probinsya Sugbo, apil ng Cebu City ang nipirma ato. Duhar lagiwa ni pirma kasamang nisto. Atong panahon na paldo kay to congressman ato, gawas lang ni QT Dilmar o ni Pablo Jan Garcia. Ambot ka karon ha, ambot ka karon ha. Ambot ka karon kani congressman nato diri sa Sugbo og mo pirma bagi hapon sa impeachment ni Sara. Ambot ka kung kani congressman karon mo pirma pa ba or dili na. Onya kuno pirma manggaling sila, ambot pod kani sila QT Dilmar, Congresswoman QT Dilmar og si Pablo Jan. Adi naman day Congressman Pablo Jan no, yamang asawa. Si Karen naman kasamang Nestor. So ambot ka og unsay ilang barugana na sa Bron. Pero daghan kayo kato mga botante bitaw sa North District sa Cebu City. Nakadaig sila silang congressman ni kuan kanang na ang QT Dilmar. Ang uban ni Saway. Ni Saway ang uban nga ngano kuno nasuko nga ni pirma kuno sa impeachment ni Sara. Pero pag election pagdawat sa kwarta nawagtang mangkasuko kasamang Nestor. Pasuko-suko ang uban pero pagdawat sa kwarta, suko-sukong uban pero pagdawat sa kwarta kangkang mangagi. Man ay problema basta mo dawat sa kwarta, wa gyud ay problema basta gihata ganin na ato ng dawaton. Pero ang inyo kung tan-aw ninyo og kinsay makatabang ninyo, kinsay nas inyong kasing-kasing, kinsay duol nga duolon, kinsay dili lisod pangitaon kana. Kana mo ito ang butaran kanang kwarta dawatan na ayaw mog tuo anang mingon nga magabaan ta kay dawat tag kwarta unya di ta mo butar pagaba kana. Heso. Ayaw mog tuo ana ang gaba kay kanang na ang kwarta ato ng kwartang ilang kinurakot. Tanawa ragod ka ng mga congressman nang hatag og kwarta. Kanang mga mayor panos eleksyon nang hatag og kwarta na purdoy bagod. Wow eh. Kadakos kwarta nga buhian sa mga politiko mga kandidato panos eleksyon na purdoy bago na wa ni samot og kadato nganuman dili na ilang personal na kwarta nang gihatag. Dili nila personal na kwarta kinawat na nila ng uban Oryalas uban nga tarong. Mamoy ubang congressman nga dili kawatan. Napoy ubang mayor nga dili kawatan mga tarong kasamang ni Sir Puryalas mga tarong Samtang sa laing bahin natong hatagag pagtagad posible nga moabot sa 12.6 milyones ka pesos ang magasto sa Senado sa impeachment ni Vice President Sara Duterte kung kini sugda na pag-convince sa mga senador. Straight to the point. Pagkadako man di ay gastuhon kasamang Nestor kaning sa impeachment ni Vice President Sara Duterte gibana-bana nga moabot sa 12.6 milyones pesos ang gastuhon sa Senado mga sukin digpaminaw niining mao nga impeachment. Kanang 12.6 milyones pagkadako namang kwarta. O gitabang na kasamang Nestor para mangitaag paagi nato ang atuang kamahal sa mga palitonon. Gitabang na aris agrikultura, gitabang na nga kaning niang gipamalit na nilag mga solar pump kasamang Nestor gikan sa mga kanang mga tubig nga dagko pasaka sa mga kaumahan. Makatanong paghumay ato mga mag-uuma, makaani pa kasamang Nestor, makaani pa dili mo mahal ato ang bugas kay modaghan man ang supply. Kung modaghan ang supply o diya bisan og kusog ang demand, daghan supply patas-patas ra. Kay kaning nasunag kag 12 milyones para ras impeachment, pakadakong kwarta. Kaning kongreso mas dako patingali ilang nagasto ani pod. Sunag kas kongreso duha ka bulan gud. Duha ka bulan nila nga pagtuki anang impeachment ni Vice President Sara Duterte. So karon ang Senado mo gasto og kanang 12.6 milyones.
Grabihan, no? Daghan kay mga senior citizen nga nangandoy nga makadawat silang pensyon. Daghan pang mga senior citizen, kasamang nisor nga ang uban in town nagmasakit na gani ang uban moingon into mga senior na to nga sama na mamatay na lang ko ani di pa ko kadawat sa kun senior. Ngano man kulang og budget. Kulang ang budget para ihatag sa mga senior citizen. Nay uban na to mga naminaw mga listeners ay nagpatabang diri sa DYHP kanus-a makadawat sa senior kay ingnon ra mga sukin dig paminaw sa kana mataglungsod nga ilahang DSWS nga nay maghulat lang nay mamatay nay. Onya di ay daghang kwarta gamiton mga sukin dig paminaw sa impeachment. Mampay ka ng kwarta mapay gi hatag na sa mga senior. Si Vice President Sara Duterte kay balo naman mga tao nga naay 612 million nga giingon ninyo nga giwaldas ang mga tao na pahukmon na sa eleksyon. Depende na sa mga tao botaran man la Sara or dili. Depende na sa mga tao motuo ba sila sa inyuhang giakusar. So nagkag 12 milyones na daghang mga senior town, daghang mga senior citizen nga kanang naang antos. Labi na, mahal palitonon niya, mga senior citizen taon nato, looy kayo ba kay, naiuban, gipasagda na sila mga anak. Ang uban, natin na mga anak, pero naglisod man po ang anak. Igo to, makatunod-tunod o ginagmay. Napoy mga uban na to, mga senior, nga maikog in taon nga. Magpatabang sila hang mga anak, kay lisod po taon ng kahimtang. Asa man tong pagbati ni ato ang mga politiko, no? Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Ito, itong balikan sa ning impeachment kadali bekay kaning ni ang mga senador, di ay mga aton ning tan-awon kay dako man gyud ang tsansa nga kaning ng impeachment ni Vice President Sara Duterte masaka gyud dito sa Senado. Dako kayo ang tsansa gani ningon ng mga kuan nga gaandam na ron mga sukindig paminaw ang mga senador kay para makonvene na sila kung ugaling moabot mga sukindig paminaw dito Senado kaning ni ang kaning ni ang article of impeachment. So di adire kinsa man ni mga senadora kahaang kuan. Kaning ni ang mga senador nga depende na kay dire pod sa Senado ti kinahanglan nga 2/3. Kinahanglan nga 2/3 sa mga senador ang mopabor sa impeachment. Dire sa Kongreso okay naman wa may problema dia sa Kongreso. Kuan man gyud ma-impeach man gyud na si Vice President Sara. Makakuha man gyud na og kanang na ang 1/3 nga votes mo sobra pa gani. Pag abot dire sa Senado dire na po atong kwentahon. Kinahanglan nga kaning ni ang mga senador diri sa Senado makaabot sila mga sukindig paminog 16 kabuok. 24 man ni kabuok senador tanan sa tibok Pilipinas aduna tay 24 senators. Onya kanang 16 anak nila mauna ang required sa balaod nga mopirma para makonbikto ang usa ka impeachable official. So kinahanglan 16. So kinsa man ning klaro gyud. Kinsa man ning klaro mga sukindig paminaw nga mopirma or kanang bisan og dili kay klaro pero duol-duol sa klaro, kinsa man ni sila. Pero atong balikan ang giingon ni Congressman Irice, sayon ra kaayo nato nga pag-ila kung kinsa ni makongresmana. Beto kung paminawon si Congressman Irice kasama nga Gerald. Kay mao man ni nga kuan kaning niya makongresmana ngipanganlan ni Congressman Irice, posible gini sila nga mopirma. Gusto gyud sila nga ngano man depende man guna kung kani mga senadora kinsa kang senador. Senador ba kang Presidente Marcos or senador ba ka ni sa mga Duterte? Or bisan og naakas to nga ang imo lang gusto nga di ka uyon sa impeachment, pwede pod. Pero og sa mga kasamang kina ni kuan yung dito ni abot ikas doktor ang katong batanon gani
Be ko no, sige, ato ko no, ato mainawon, be. Minawon. Including- Okay, ano eh. Senator Lacson Ah, po yung kandidato ng alyansa, 11 nabigyan. Lahat po nabigyan. So, including Senator Lacson. Di ba? Senator Lacson. Senate President Tito Soto, nabigyan. Alam ko na hindi naman nila alam kung saan galing yon. Kaya walang problema doon. Natural lang naman na yung mga national candidates sinutulungan ng kanilang mga kapartido. Di ba? So, minapunta kay Andrew E. 68 million talent fee. sus, grabiha to ka, Yan Andrew, ay hindi dumaan bayad. lahat kay Congressman Toby Chanco. Ang ginawa ko, pinunta ko si Kong Toby. Dahil kaibigan ko naman niya. Tinanong ko siya, totoo ba yan? Sabi niya, totoo. Well, hindi po chismis kasi yung 5 congressman, inimbita ni Congressman Lebiste. Pinakita sa amin yung files na naglalaman ng text messages between the President and Yusek Bersamin. Nandun po, nakalagay doon, 7 billion. Nag-report siya kay Presidente na tanggap na lahat ng 7 billion at March 24 po yun, 2025. At susunod niya yung kwenta kung saan-saan napunta yon. At may mga napunta doon sa mga kandidato na alyansa, 11. 12 po yung kandidato na alyansa, 11 yung nabigyan. Lahat po nabigyan. So, including Senator Lacson. Di ba? Senator Lacson. Senate President Tito Soto, nabigyan. Alam ko na hindi naman nila alam kung saan galing. Kaniya, tanaw, kaniya sa Walang kasamang problema Gerald, ha, tanawa. So, kaning niya, sigurado na kayo nga kanis Lacson og si Soto, nabigyan ni matod pa sa Atols kampanya. Nabigyan og kwarta, panahon atong kampanya kay alyansa man ni sila nabigyan, kanang kwarta ha, posible nga dito gikan sa flood control. Tanawa mo man ni gibutyag ni Congressman Edgar Erice. Nga matod pa sa mga senador nga gisuportahan ni Presidente Marcos sa 2025 elections, sila tanan nabigyan nga 11 kabuok apil si Lacson og Soto. So kani kay sa Lacson og Soto, klaro man gyud kayo ni karon nga ito ini sila ni Presidente Marcos. Kini si Lacson og Soto, so ibutang taron ang mopirmas impeachment ni VP Sara kaninduha. Si Lacson og Soto, klaro na ni. Nga mopirma mga sukin digpaminaw batok ni Vice President Sara Duterte kay kinis Lacson nangandoy ni magpresidente. Si Soto pod nangandoy nga mag Vice President. Awa mga dagway sa mga karaho. Kinsa may lain nga kanang naang mo butar. Kani si Risa Hontiveros. Kani si Risa, sureball po ni. Pero, dili man to kandidato si Risa Hontiveros aton 2025. So, wala ni siya nabigyan, wala ni nabigyan. Si Lacson, si Soto, si Risa mga sukin digpaminaw. Kani si kuan. Irwin Tulfo. Kani si Irwin Tulfo. Onya kani si Irwin Tulfo siniguro man Irwin Tulfo dayon kani si Lito Lapid wapay kuan kay hilo man kay ni Senados Lito Lapid murag di pa ta maka aton tanaw-tanaw murag 60-40. 60% mubutar, 40% murag dili. At tanaw ni kay kini si Lito Lapid paling-paling man sad ni. Pero kauban ni siya nga nabigyan. Kauban ni sila nga nabigyan si Lito Lapid. Butang na to si Kwan, kanang naang nga Lito Lapid. Si Lito Lapid, apil ni, posible ni nga mubutar ni sa kanang naang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Onya, kinsa pa may lain?
kani si Bam Aquino. Kani si Bam Aquino, botar sad ni kay gusto sad ni nga presidente si Leni Robredo. Dayon kanis Kiko. Kiko Pangilinan, dako sad ni mga sukindig pa may nagtsansa nga mo kanang na ang butar. Si Kiko Pangilinan, dayon kani si Win Gatchalian, dili man ni siya kandidato kani adto. Dili man ni siya kandidato ang Presidente Marcos. Pero kani si Win Gatchalian, ganahan biya po ni mag-vice presidente biya po. Dumdum mo atong sa campaign period nga Sara Win. Sara o Win Gatchalian. Pero wa pa nato makuan sa ning kaning niya mga katuran ning mga posible og mga duol-duol tinuod nga mga congressman nga makabotar ato ning gikwenta daan og makumbikto bagyod si Vice President Sara Duterte's impeachment. Mo nga kani mga senador ato ang ilhon kinsa man ni mga senadora ka VP Sara ba ning mga senador or kang Presidente Marcos. Niya Bam Aquino sa pamaning kani si Pia Cayetano dito man ni Presidente Marcos ari sa atas mga kandidato ang Presidente Marcos kani si Pia pero duda ko aning Pia murag di ni mo butar. Kani si kuan kani si Pia duda ko aning Pia dili ni mo butar mga sukindig paminaw pero abot lang tan-awon lang nato. Si kani si kuan kani si Alan Peter Cayetano sureball gining naaning Sara. Naaning ni BP Sara. O niya si Bato. Tago naman to si Bato. Abot asa na to si Bato dagwayron. O niya si GB Ejercito. Supak po ni siya o kanang naang sa kuan. Supak ni sa impeachment. Kani GB Ejercito, posible ni nga dili ni mo butar. Labi na si Escudero. Kani si Escudero, dayong Jinggoy Estrada, gawas lag tinud-on to ihang kaso dagway. Unsa kahay kuan ni Jinggoy dagway. Kay kuan na naman to si Jinggoy nga to sa ihang kaso ba. Kani si Bungo, Sara man ni. Kani si Bungo. Klaro man ni kayo sad. Kinsa pa may kuan, kani si Loren Ligarda. Tan-aw na to ni Loren Ligarda kay panahon na bas impeachment ni Chief Justice Renato Corona sa una ni butar benig impeachment si Loren Ligarda. Si butang na to si Loren ari lang sa kastunga dai Loren Pero ang anak ni Loren Ligarda nga kadto si Leandro Libiste Sara kayo. Tan-aw lang sa nato pero di madili pa man nato makita si Loren adto ba ni dapig ni VP Sara or dili ba. Dayong Rodante Marcolita. Si Rodante Marcolita, natural, BP Sara man ni siya. Dayong si Aimee Marcos. Si Aimee mga sukindig paminaw. So, dunay siyam ka mga senador nga kinahanglan nga makuha ni Vice Presidente Sara Duterte para dili siya makumbikto. Kinahanglan makakuha kay dili gani siya makakuha na. Kuan gyud. Tiurok yun siya mga sukindig paminaw. So pila naman ang kasenador, Alan Peter Cayetano, Bato de la Rosa, GB Ejercito, kani si Chis Escudero, Jinggoy Estrada, Bungo, Rodante, si Aimee, 8 pa kasenador. 8 kasenador, so doon na nalay usa. Ambot na ni si Camille Villar. Ambot na ni si Camille Villar o kani si Mark Villar. Si Mark Villar bag si Camille to nigapo ng Presidente Marcos na ba? Niya ilahan na po tong pasaka ag kasos Chis Escudero. Sumuna nga usa na lay kulang kasamang nistor. Kani si Loren Ligarda hinoon og mutapo ni sa diri ni Vice Presidente Sara dili ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Dili makonbikto rather. Kung kini si Senador Loren Ligarda, asa man ni sa mutapo ditong Presidente Marcos or ni VP Sara. Kay kung si Loren Ligarda arisa ni VP Sara, kumpiyansa kayo,
ang mga dumadapig ni BP Sara nga dili ni siya makumbikto. Nga naman, naa na may 8. Doon na may 8 mga sukintig paminang pundo. Kana kung kanang naang doon ay 8 o niya ikasyam untas Loren kung aris Loren. Nya Leandro Leviste kay suko kayo ra ni Presidente Marcos may lang og gihang madala yang inahan nga maarita dire, sabak ta dire. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.